Maayong hapon mga kapamalandong, mga igsoon ko diha ni Kristo o welcome na usab sa ato ang matag Domingo nga programa ang atong pamalandong sa pulong. Diin nining maong programa mga igsoon ko diha ni Kristo atong pamalandungan ang santos nga ebanghelyo no ning adlawng Domingo. By the way, pitsa 14 kita karon ining bulan sa Marso ug ikaduha nga Domingo sa bulan sa Marso ug mausab kini ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Then atong gibalaan, atong gipangandaman kining maong mga buluhaton nato no sa Kwaresma para sa atong tagsa-tagsa kaugalingon ingon mausab niining atong pagpamalandong niining Kwaresma. Mga igsoon ko din ni Kristo sa makausa, happy Sunday kanatong tanan. I hope nga happy ba? Happy ba ang tanan? Happy ka ba igsuon? O nining adlong Domingo no, nindot kayo ang ato ang santos nga kanang ebanghelyo no karong adlaw mga igsuon ko diha ni Kristo. Atong mapamalandungan nga kining maong santos nga ebanghelyo igsuon higala patsada og nindot kayo dako kayo og kanabang mensahe nga ipaabot ni maong santos nga ebanghelyo. Apan sa dili pa nato sugdan ang atong pagpamalandong mga igsoon, atong itimbaya ang atong mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga parokya, labi na dinhi sa ato ang syudad sa Cagayan de Oro, ingon mausab sa mga parokya sa Misamis Oriental, sa Este ug sa Weste nga bahin. O ato pong itimbaya ang atong mga kauban nato nga mga lideres sa charismatic renewal nga kanunay gayon nagpadayon sa pag-alagad no pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa nagkalanlain nga pamaagi taliwala nining panahon sa pandemya. Maigsoon, speaking of pandemya, karong adlaw pitsa 14 kung nadumduman ninyo no last year morning adlaw nga diin gi-lockdown nato ang nag-lockdown ang Pilipinas no katong somewhere in Luzon no I think tibok Luzon ba to or primero Manila ba to nga diin gipang-cancel ang mga flights o uban pa nga mga means of transportation tungod ining COVID-19. So ingon ana ka bugat ang nahitabo nining maong adlaw last year. So we hope and pray nga nining isa naman ta katuig sa pag-atubang nining pandemya, we hope and pray nga pinaagi ining vaccine or sa unsa nga pamaagi kani untang hinahinay na unta nga masulbad ang problema nato sa COVID-19. Tungod kay dili nato ikalimod mga igsuon, mga kapamalandong nga naghatag kinig dako kayong epekto no dili lang sa atong nasod kundi lakip na sa ato ang pag-alagad sa atong relasyon sa matag usa sa Ginoo kay doon na may mga restriction gihapon no kung inyong tan-awon ang mga below 18 until now bawal pang mosulod sa mga malls or kung mahimo gani bawal pang mugawas sa balay tungod kay nagpadayon paghihapon ang bag-o nga variant nining COVID-19. Maigsuon ko ni Kristo, akong itimbaya ako mga kaigsuonan diha sa may Lugait, Misamis Oriental no nga kanunay nagsunod ning atong programa matag Domingo na sila siyan no diha sa may Lugait ug mga kauban ni diha kumusta mo diha mga igsuon ko diha ni Kristo. Ako pong itimbaya akong mga kauban sa Servants of Christ Charismatic Community diha sa may Bulwa no. Hi day ko ni Wena nga kanunay mo ni ato ang usa sa mga admin nato ning maong page no sa Servants of Christ Charismatic Community nga kung naka-follow ka ning maong page mga igsuon no dunay mga post diha nga mga gospel no. So si Wena mo'y ato ang admin ani iyaning ministry nga mag-post og mga pamalandong or gospel matag adlaw gayod. So kung wala pa ka naka-follow ni maong page mga igsoon, usbon ako Servants of Christ Charismatic Community, among community ni sa Bulwa, no? Amo ning ministry nga kanang pinaagi sa pag-post nato sa ato ang daily gospel, no? Dunay daghang mga tao nga ma-bless makabasa bisag gamay lang nga minuto baka no nga makabasa sa pulong sa Ginoo.
Okay. So ako pong itimbaya ang atong mga tigsunod no, tigsubaybay ning atong programa sa may lagkalain-lain nga suok sa dapit sa kalibutan. Doon natin mga kaigsuunan nga tigpamalandong nato no sa may Singapore no naatay igsuon nato diha. Doon na po tay igsuon sa may Bulacan nga kanunay nagsunod ning atong programa sa Leyte, Cebu, ingom na usab sa atong mga kaigsuunan diha sa may probinsya sa Camiguin. Og syempre hi po din ako akong itimbaya si Brad Rafi Lion. Ay man po si Brad Tata takas-takas. I hope and pray Brad Ta nga unta okay na unta ang imong panglawas 100% na unta nga mamaayo. Ana gyapon kanunay ang among pag-ampo alang sa hingpit nga kaayohan nimo sa imong balatian. At timbaya po din ako ang akong kauban sa Bulwa no si John Ayan Sakopayo ug sa uban siyang mama nga tigsunod gihapon ning atong programa. Okay. So my dear brothers and sisters in Christ, kung ang mga kung atong lakbitan ang mga panghitabo sa naaging semana no, mga dagkong panghitabo, si Pope Francis no nibisita sa may Iraq. So historic kay ito ang iyang pag-adto dito maigsuon na taliwala nga anaa paghihapon ang COVID-19 pero wala gyud ni nakapugong no pag-adto sa Santo Papa sa maong lugar og taliwala usab sa hulga sa seguridad lugar kung hisgutan nato ang kinabuhi sa Santo Papa. Kini nagpaila lamang mga igsoon nga diha sa atong pagpangalagad no kung porsigido jud kita sa atong pagpangalagad ang mga kasilikan ang mga panghitabo sa palibot no kinahanglan gyud nimong dag-on para mapaabot ang mensahe sa Ginoo. Okay. So brothers and sisters in Christ no, sa naandan before ta magpadayon sa atong pagpamalandong, mag-play sa kog usa ka kanta no. Dayon sa atong pagbalik, atong sugdan ang atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta kasagihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang tuninyo, tinubdan sa pagtuo. Atong isangya ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan. Nung kaluoy pagkamaayo niya kanatong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, di unay nga paghalad sa kinabuhi nga balaan. Gikan sa amahan, Maria mong inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo, atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan, atong isangyaw ang Ebanghelyo
pagkamaayo niya kanatong mga Cebuano. Taliwala sa mga pagtamay ug mga pagsulay. Pagapuy-an ko, libunon ko akong Hatong isangya ang pagtuo ni Kristo. Ang bugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaapit sa tanan. Atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo. Ang Diyos nung kaluoy, pagkamaayo, niya kanatong mga Pilipino. Atong isangyaw ang pagtuo. Alright, so mga igsoon ko ni Kristo sa makusa. Happy Sunday kanatong tanan, happy Sunday igsoon, higala o alang sa atong pagpamalandong, no? Karong gabi karong hapuna, no? So atong ah, sugdan pinaagi sa ato ang pag-ampo, no? Mga igsoon ko ni Kristo atong isentro ang atong hunahuna sa presensya sa Ginoo o mulugan kita sa pag-ingon sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmao na mong amahan, tuburan sa kaayog kinabuhi. Kami nagadaig nagapasalamat sa imong kaayo, labi na nining kahaponon ng imong gihatag, ning amo na po ang programa ang pamalandong sa pulong. Langitong amahan, salamat kaayo sa mga grasya nga imong gihatag. Salamat sa kusog, sa maangyo nga panglawas, sa pagprotekta namo kanunay matag adlaw. Lord, salamat kaayo sa pag-provide sa mga grasya nga amo gikinahanglan. Langit no namong amahan karong hapuna, Lord, lamdagi ang among hunahuna, abrihi ang among kasing-kasing. Abrihi ang among hunahuna, Lord, ug ipatuhop ang imong mensahe karon. Himua Ginoo nga kining takna namo sa pagpamalandong karong hapuna o sa katakna nga diin ikaw nakig-uban kanamo. O sa katakna nga diin ikaw mamulong nga ri kanamo. Ginoo, pahumuka ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing og himua nga imong pulong karong hapuna Ginoo nga imong itisok sa among hunahunag kasing-kasing. Mahimo kining mulambo og buhi sa kanunay nga among mapuy-an sa among kinabuhi. Lord, i-bless katong mga kauban nako o katong mga kaila nako o katong mga tigsubaybay ni maong programa karon. Himoa Ginoo nga ilang masinati ang imuhang presensya karong hapuna. Ang tanang Ginoo among gipanghayo, among gipasalamatan. Diha sa imong bugtong anak, among Ginoong Kristo, uban sa panabang sa among langitong inahan, si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So brothers and sisters in Christ, alang sa atong pagpamalandong karong hapuna, atong basahon ang santos nga ebanghelyo karong hapuna. So ang atong santos nga ebanghelyo gikan sa sulat ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto sa 21. Himayaon ikaw o Ginoo. Okay. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan.
Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon ang anak sa tawo, kinahanglan og iisa usab. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon ang anak sa tawo kinahanglan iisa usab. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi pagluwas niini. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon ang anak sa tawo kinahanglan iisa usab. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan apan kadtong dili motuo ni kaniya gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab o kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan apan gipalabi sa mga tawo ang kangitngit kay sa kahayag kay dautan man ang ilang binuhatan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga o gibutang og tukon ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab. Ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron kaniya magmatinumanon siya sa Dios. Igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Okay. So brothers and sisters in Christ, no? Para sa atong pagpamalandong karong hapuna, no? Para kaning maong gospel karong Domingo ha. Una makapangutana kita nga nganong gipadala man sa Ginoo ang bugtong anak aron muluwas sa kalibutan. Now, unsa man di ay naa ning maong kalibutan o kinsa man di ay ang naa. Unsa may nakapaaghat sa Ginoo nga iyang luwason, no? Iyang luwason, iyang padalan sa iyang pinalanggang anak nga iyang gitugutan nga magantos og mamatay ang iyang bugtong anak. Unsa di ka importante ang naa ning maong kalibutan. Mga kapamalandong, my dear brothers and sisters in Christ, no? Ang ang kanang kung tan-aw na to ang sulod sa kalibutan, naa dinhi ang mga tao nga mga makasasala nga nagkalanlain ang matang sa sala nga gihimo nga taliwala sa kaayo sa Ginoo kini nagpadayon sa pagpakasala. So mao ni ang naa sulod sa kalibutan. So kung tan-aw nato mga igsuon ko diha ni Kristo kung ato kining pamalandungan, para sa ako igsuon higala wala may makuha sa Ginoo para iyang pakamatyan kining maong kalibutan. Para sa ako, unsa may makuha sa Ginoo kung dili niya pakamatyan di ay, no? So brothers and sisters in Christ, kini nagpamatuod o nagpakita lamang nga ang mga tao, kitang mga tao nga dari ni maong kalibutan o ang mga binuhat sa Dios, iya gayong gihigugma, iya gayong gipangga. Because wala magtan-aw, no? Kining maong gugma sa Ginoo nga iyang gipakita ni maong ebanghelyo, wala magtan-aw unsa ang klase ta nga tao, unsa ang atong mga kalapasan, kundili kini nagpunterya lamang sa iyahang dakong gugma ngari kanato. Wala niya igsapayan kung kinsa ka man o unsa ka man. Wala niya igsapayan kung unsa kadako ang imong mga sala nga nahimo. Ang importante para niya
ipadala niya ang iyang anak para luwason kita. So, sa ako nang gikaingon dinhi, balik-balik na kung giingon nimo ang programa, igsuon, higala, kapamalandong, mayo unta kung unsa ta ka maayo, mayo unta kung unsa ta ka buutan, kay kung namiligro ta, nya buutan ta, sus makaingon ta nga anugon kaayo kung dili na siya ma-save, kung dili na siya maluwas, anugon kaayo kung kini siya mamatay lang, mabuutan ra ba ni? Pero my dear brothers and sisters in Christ, kung susihon nato ang atong binuhatan, kitang tanan kung binuhatan lang ang ato ang tan-awon, kitang tanan dili takos og angayan sa presensya sa gugma sa Ginoo. Tungod kay kita makasasala man. Unsa man di ang tao? Ang tao garbuso. Ang tao libakiro. Ang tao gapangdaot siyang isig ka tao, no? Ang tao maay lang sa panahon nga makaproblema, pero walay problema, murag lipay-lipay lang nga murag wala ang Ginoo. Ang tao, brothers and sisters in Christ, naa ang pagkakalibutanon o pagkamaterialistic. Ang tao nagtanaw lang sa iyang kaugalingon, kung unsa ang iyang mga plano, kung unsa ang makahalipay niya, kung unsa ang makahayahay para niya. Apan taliwala niya ang tanan igsuon, higala. Taliwala sa imong kalapasan, sa imong kapakyasan, sa imong mga sala nga nahimo. Mga igsuon, ang Dios Amahan pamipadala sa iyang bugtong anak aron kita luwason diha sa atong kamatayon. My dear brothers and sisters in Christ, dili ni lalim, dili ni sayon nga buhat nga plano na kung ato ng tan-awon, kung ingon ani nga klase nga gugma, unsa may atong ikaingon gani, mingon din ta nga unsa man ka nga unsa man ni nga klase, di nato masabtan kini nga gugma. Masabtan may gyud nimo ng bisan og kapila ka gibudhian, kapila ka gibakakan, kapila ka giilad, kapila ka gihimuan sa maong sala nga diin makaingon ta nga dako na kayo ang maong sala. Pero brothers and sisters in Christ, wala ni nakapugong sa gugma sa Ginoo. Gipakamat yan hinuon kita, no? Og dili lang kung sa Old Testament katong mga halad-halad para mapasaylo ang mga sala kuno dili, si Kristo bugtong anak mismo ang nagpakamatay sa krus aron ta maluwas. Nining maong ebanghelyo maigsuon kini nagpamatuod kana bitaw makapangutana ta nga lab ba di ita sa Ginoo nga sa man nga namay pandemic karon daghan nga matay, nganong daghan man namatay sa bagyo asa man ang Ginoo ato nga time, nganong daghan man namatay sa pandemic asa man ang Ginoo, kontrolado pa ba niya, powerful ba ang Ginoo, love ba gyud ta niya? My dear brothers and sisters in Christ, kani nga gospel amo ni ang tubag, no? Mysterious kayo ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, kay bisan gani mismo ang iyang bugtong anak, iya maging gitugutan nga mag-antos o magpakamatay para sa atoa. Pero usa lang ang sure ko igsuon higala, gihigugma kapag ayo sa Ginoo. Nini maong ebanghelyo sa akong pagpamalandong igsuon, isa ka butang ang niabot sa akong hunahuna nga ang gugma sa Ginoo mas dako pa kaysa atong mga sala. Bisag unsa pa ka klase nga sala, kana bitaw mingon sila kanang mga drug addict, kanang mga rapist nga mga tao, kanang mga drug lord, unsa pa kadagko ang mga sala nga nahimo. Maigsuon, apil kana silang tanan, maunay purpose sa Ginoo, kitang tanan ni anhi siya arong magpakamatay sa cross. Na unsa may part na to ani? Na ang part na to ani is mutuo ta sa Ginoo, maghinulusol ta, magbag-o ta sa atong kinabuhi. Sa ngalan nga kita gipakitaan sa Ginoo si ang gugma, kita usab kinahanglan nga mahigugma og mogsakripisyo. Mga igsuon, now sa akong pagpamalandong, kung dili nimo masinati kini nga klase nga gugma, dili nimo masabtan. Kung di ka kabulong mahigugma, dili nimo masabtan nganong ingon ani ang gibuhat sa Ginoo. Nganong iyang gitugutan ang iyang anak nga mamatay diha sa krus. Nga ingon pagay nila,
ang tinuod nga simbolo sa gugma dili heart kundi cross. Kay diha sa cross gipakita sa Dios nga tinuod ang iyang gugma. Mao ning gugma labaw sa tanang gugma nga walay kausaban, gugma nga nagpakamatay sa iyang hinigugma. So mga igsuon ko diha ni Kristo ang atong part mao kini kay niingon man sa last part no nga ang kinahanglan nga mutuo kita niya no. So ang atong unsa may ato ang buhaton ang Ginoo nihimo na siyang first move while we were still sinners gipakamatyan ta sa Ginoo. Meaning sa atong paglunang sa atong mga sala, igsuon higala gipakamatyan ka sa Ginoo. So kung tan-aw nato ang atong kinabuhi karon kung sa gihapon ana ata sa mga bisyo, mga kahilayan, mga batasan nga wala dinhi wala didto, ang atong part is kinahanglan tang mutuo sa Ginoo ug atong usbon, no? Atong itugyan ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Usbon nato ang atong pamatasan, sinultihan, panghunahuna ug binuhatan. Mo ni ang part nato my dear brothers and sisters in Christ, para nga kana bang pagtubag nato diha sa kanang gugma sa Ginoo. Kay ingon pa nila nga ang gugma kinahanglan og kanang tubagon usab og gugma. Doon na bitoy ubang tao nga moingon nga kana bang ang iya ko no one way nga makapasalamat siya sa Ginoo is iya ko nung gigamit diha sa pagsangyaw, sa pag-serve no ang iyang pag-serve daw sa church, iyang pag-serve daw sa mga tao no iyang pag-lead is iyaha daw ning paagi sakripisyo para pasalamat diha sa Ginoo. Ikaw igsuon, ikaw higala, unsa man ang imong isakripisyo, unsa man ang imong isakripisyo para mapakita nimo ang imong gugma diha sa Ginoo. Unsa may mga butang nga kinahanglan natong kuhaon sa atong kasing-kasing karon sa atong kinabuhi karon. Unsa may mga batasan nga atong usbon sa atong kinabuhi karon aron sa ingon ni ana pinaagi ni ana igsuon higala atong matubag usab no ang gugma sa Ginoo ngari kanato. Si Jesus ni sakripisyo sa iyang kaugalingon, ang Dios Amahan ni sakripisyo siyang bugtong anak para kanato. O ang pangutana, unsa man pod ang atong isakripisyo para niya. Mga igsuon ko diha ni Kristo, mga kapamalandong, no? Daghan man nga mga butang nga pwede natong masakripisyo. Like sa kung giingon kaganiha, ang atong batasan, unsa nga klase nga batasan, no? Oh, unsa man nga kinaiya nato nga nakita nato nga dili angayan sa gugma sa Ginoo nga atong isakripisyo, atong buhian para nga matubag nato no ang tawag kay ani man na siya mga igsoon ko ni Kristo. Now, ang tao nga nahigugma dili man na mag-count kung pila ang iyang gihatag. Dili na nagtan-aw kung sobra-sobra na ba iyang gihatag, kundi muhatag siya sa tibuok niya nga kasing-kasing. Tibok yang kinabuhi. O kining maong tao usab, no, nga nakadawat ni maong gugma, kinahanglan nga mubalos usab sa maong gugma. Na kung sa relasyon pa na brothers and sisters in Christ, ang isa nagsakripisyo para sa pikas, ang pikas pod part magsakripisyo para pod sa pikas. So, gipakita man sa Ginoo nga iyang gugma kanabang selfless. Wala siya nagtan-aw kung kinsa siya, Dios ba siya or unsa siya. Kung iyang gipaubos iyang kaugalingon para siyang gihigugma, kita usab kinahanglan unta nga makabalo pud ta maging selfless pod nga dili magtan-aw lang ta sa atong kaugalingon kundi nagtan-aw pud ta sa uban, nagtan-aw pud ta sa Ginoo. Unsa man ang atong isakripisyo, unsa na kaning maong kwaresma, di ba? Gitudloan kita sa pagpuasa, pagpugong sa kaugalingon, paghatag, no, pagpangayo og pasaylo. Kining mga butanga mao ni mga practices nga nagpadayag nga muning mga butang nga atong buluhaton para mabasla nato, no? Mabasla nato ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. No, tungod kay usahay, hindi lang kay usahay suon sa
kasagara nato sa makadagang higayon gapatuyang lamang kita sa ato ang gusto sa mga butang nga makapalipay nato. Pero what about sa Ginoo? Kung nagsakripisyo kag usa ka butang para sa imong damgo sa kinabuhi, igsoon dili man dautan. Pero para nako, mas lawom pa gyud kung kining maong sakripisyo imong gipalahuman og imong gisakripisyo para sa Ginoo. Kung nagsakripisyo ka man sa usa ka kana bang ah, higayon o hitabo sa imong kinabuhi tungod kay doon na kay gustong abton sa imong kinabuhi, igsoon higala mas nindot pa gyud ang imong pagsakripisyo para sa Ginoo. Doon ako'y nadunggan kaganihan nag-ingon nga kung ang usa kuno ka ginikanan nagpadako sa iyang mga anak unya naghunahuna kini nga baslan siya or mabayran siya sa iyang mga anak. Mura daw ni og kana bang mura kang nagbuhi og baboy nga sa sige nimong bahog kay imong gipadako, imong giamuhan, imong giatiman, nagaunahuna ka nga dapat kung mabaligya na ka dako ang akong halin. Now, kung ang usa pud ka anak nga diin gipa-eskwela sa mga ginikanan, naghunahuna siya nga muhuman ko sa akong pag-eskwela tungod kay gusto nako nga akong matagaan, mabasla nako sa kaayo ang akong ginikanan. Igsuon higala dili daotan. Pero kung imo pa yung ipalawom, mas nindot unsaon man nga gaunahuna ka nga dili lang ang imong ginikanan ang imong maalagaran kundi ang ubang mga tao ug ilabi na ang Ginoo. So, di ba? Mas mapalawom, mas mapakita nimo ang imuhang paghigugma, no? Ngadto sa Ginoo. Mas dunay meaning igsuon. Doon na bitoy kanta sa unang niingon nga sana pag-ibig na lang ang isipin, no? Kung gugma lang, no, ang atong hisgutan, kung ang matag usa kanato nagbuhat sa mga butang uban sa gugma, gidiin kining maong gugma gipasikaran diha sa Ginoo. Siguro brothers and sisters in Christ, no? Maayo siguro ang dagan sa atong pagpuyo nining maong kalibutan. Apan mo ni ang challenge nato igsuon higala, no? Gipakita na ni Kristo ang iyang gugma tungod kay malampuson man siyang midupa sa cross, nagantos para nato. Gipakita na sa Dios Amahan ang iyang paghigugma kanato nga wala niya gitan-aw, wala niya gipili bisan kinsa og unsa ka pa gipakamatyan ka sa iyang bugtong anak. Kita usab makabalo pod ang mo sakripisyo sa atong mga gusto, no? Atong mga wants sa kinabuhi kay usahay mapatuyangon man ta, no? Kita unta kabalong mo sakripisyo, kabalong mo dili sa mga tentasyon nga moabot sa atoa tungod kay naa sa tong hunahuna gihigugma ko sa Ginoo kinahanglan nga ako kining gamiton ngini maong gugma para mahigugmaon pug ko. Mahimo ko mahigugmaon atubangan usab sa Ginoo. So my dear brothers and sisters in Christ, mao kini ang atong pagpamalandong karon, no? Tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo, no? Bisan ang tibok kalibutan dili igong kasudlan nining maong gugma. O kining maong gugma igsuon, no? Sa ang gugma sa Ginoo mas dako pa, mas habog pa, mas lawom pa, mas lapad pa sa imo mga sala nga nahimo. Hinaot unta igsuon kapamalandong higala pinaagi niya maong gugma mao ni mahatod nato nga mabag-o kita sa atong kinabuhi. Mabag-o ang atong panghunahuna, mabag-o ang atong pinulungan, mabag-o ang atong binuhatan. Aron singon ni ana igsuon higala, no? Kita nga gihigugma sa Ginoo, mituo kang Kristo, misunod kang Kristo, makaangkot sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay. So, brothers and sisters in Christ, sa makausa, mao kini ang ato ang pamalandong karon. I hope, no, ang atmo ni pamalandong dito sa pulong, I hope and pray nga doon na kamoy natun-an karong hapuna sa atong pagpamalandong ug we hope nga padayon ta mo magsuporta ni maong programa pinaagi sa inyohang pagtan-aw, pagsunod
pag-like, pag-share. Kung na-bless ka igsoon higala, no? Paki-share, paki-like, paki-bless, paki-subscribe sa atong YouTube channel. Live dito ta sa atong YouTube channel ug sa atong Facebook page. Duha ka Facebook page ang Pamalandong I'm PS246 TV ug ang Brother Alex Lim ug ang ato ang YouTube channel ang PS 246 TV. So salamat kayo brothers and sisters in Christ ug ma-invite mi nimo ninyo unyang gabi para sa atong Pamalandong karon live alas 8 sa gabi no para sa atong topic unya magkita-kits sa unya. I hope and pray igsuon nga ubanan mi ninyo no unya sa atong pagpamalandong. Okay. So dinhi na lang kukuto brothers and sisters in Christ no kini ang inyong sulugoon no Brother Alex Lim manilimilit og miingon na lamang nga kung ang Dios dapig kanato kinsay makigbatok kanato. Kita-kits ta unya igsoon higala. God bless you brothers and sisters in Christ. We are called